Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 32 ngadto sa 45. Sa didto na sila sa dalan padulong sa Jerusalem, naguna si Jesus sa iyang mga tinunan. Natingala sila pag-ayo og nangahadlok ang mga tawo nga nagsunod. Gipundok na usab ni Jesus ang napulog duha ka tinunan og gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Miingon si Jesus, "Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan nila siya, ludan, lutuson ug unya patyon. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya." Unya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo miduol kang Jesus ug miingon, "Magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo." "Unsa may ipabuhat ninyo kanako?" nangutana si Jesus kanila. Mitubag sila, "Kun mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala." Miingon si Jesus kanila, "Wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan?" "Oo," mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, "Makainom kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini." Sa pagkabati niini sa napulo katinunan, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini gipaduol ni Jesus silang tanan og giingnan, "Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kung usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. Og ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad og paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.